Facility maintenance sa Laguindingan Airport sa Laguindingan, Misamis Oriental miuli sa nabiling bag sa pasahero nga adunay sulod nga 50,000 pesos cash. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gipasidunggan sa kadagkuan sa Civil Aviation Authority of the Philippines (CONCAAP) ang empleyado nga nagtrabaho sa Terminal Facility Maintenance nga si Joshua Bustamante. Human nga giuli niini ang usa ka sling bag nga nabilin sa usa ka pasahero alas 7 sa buntag adlong Lunes. Sumala ni Joshua nga samtang nanghipo siya sa mga pushcarts, human nga nakagawas ang tanang pasahero gikan sa arrival area. Nakita niya ang bag nga gilayong gi-turn over sa security office sa maong airport ug dito na nila nasuta nga 50,000 pesos nga cash ug mga personal nga gamit ang sulod niini. Ang ako nga mabalik, turnover na ko sa CSI office, then mabalik sa TIA. Dayo, kung gusto gali sulod na to, kung kabalog mo sa sulod, signay mga tambal ba or maintenance. Si Bustamante, trabahante sa subcontractor alang sa facility maintenance sa Laguindingan Airport. Sumala ni CAAP Area 10 Information Officer Ariel Paderan nga bisan outsource employee si Bustamante ang taod-taod na kining na destino sulod sa terminal building. Nagpasalamat sab sila sa dedikasyon ni Joshua sa iyang trabaho. Ma-inspire ang uban employee nga awaton si Mr. Bustamante nga naay integrity nga iuli niya ang butang maski walay nagtan-aw sa iya kay pwede man niya kuhaon wala ta kabalo pero nagipakita niya ang integridad nga values sa among opisina. Sa karon nauli na sa tag-iya ang maong bag, lakip ang salapi ug personal kining nagpasalamat sa maong empleyado. Saludo kami kanimo, kapusong Joshua Bustamante, usa ka honest Mindanaoan. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.